Ang atong ebanghelyo nagisgot kini bahin sa usa ka alagad sa Ginoo. Nagapakita kini nga ang mga disipulo pagyod ni Ginoong Hesukristo ang nipugong nga kung baga mas importante unta kadtong mga bata kay niingon ang Ginoo nga ang mga bata ila ang gingharian sa langit. Mga igsoon, ang pag-alagad kinahanglan nga gikan gayod sa sulod sa atong kasing-kasing. Kay ang Dios nahibalo sa tanan kung unsa ang motibo sa imong kasing-kasing. Kay walay malilong kaniya. Kay ang Dios gamhanan sa tanan. Kay ang tanan nga nagikan sa Dios. Kay nasayod siya sa imong huna-huna sa tao. Bisan unsa pa ang imong gihimo, nasayod ang Dios niini. Kung isgutan nato ang atong ebanghelyo karon, nagisgot kini bahin sa gusto ang mga bata nga muduol ngadto sa Dios. Kaya ang ilang tuyo nga pandungan sa iyang mga kamot o ampuan sila. Apan subo kayong palandungon nga ang iya pagyong mga disipulo mao pagyod ang ni badlong ni papahawa. Mga igsoon, bisan ako sa akong pagkadiakono, ako ning nabati tungod kay ni aging Birnes nag-Bible study me didto pagyod sa among silingan nga balay. Doon may mga gagmay nga bata nga muapil yun. Bisan, kuan, ang ilang huna-huna nila, basig isnak ra ang ilang kuan. Pero, subo kayong palandungon nga, bisag unsaon ginako pagkuan. Yan sa diha ra ka, mamati ka sa, mulihok yun ang bata, mulihok. Then, ako ning nabasa ni nga ebanghelyo. Nakaingon day ko dayon sa kong kagalingon nang ako di ay mo'y sayo. Kaya nga no, bisan to maglihuka to sila, ang ilang mga bati ni adto nga pulong sa Ginoo, matisok day sa ilang mga kasing-kasing. Matingala bitaw ko nga, kung mag-Bible na ganimi, ang mga bata yun mo, daghan gid sila nga muduol, mutambong. Pero kung imo sa Ginoon nga, hilom sa mo, ana. Pero madugayan lagi doon kay mga bata, so, maglihuka na dayon. Ang ato sa mga kauban membro mo ingon na sa nga, sama kay nagsugod na ko ana. Makaingon day ko sa mga galingon dayon nga, di ay pasagdan lang nato sila. Kay ang Dios nahibalo na daydaan sa ilang mga kasing-kasing. Nga namati sila, bisan sa wala sila kuan pero natisok na ang pulong sa Dios diha sa ilang mga kasing-kasing. Ang pagtuo mao nga may pagsalig kita sa atong gituuhan nga makaayo ka nato o ang pag-alagad sa Ginoo sa mag-alagad kaniya. Mao kini ang gisulti sa Ginoo nga paarion ang mga bata og mahibalo ang Dios nga nagkinahanglan sila og kaayuhan. Og bulahan kita nga wala kita masayop sa atong pagpili sa atong gialagaran. Kita karon nahibalo kita nga ang Dios natong gialagaran, Dios sa tanan butang nini nga kalibutan. Nasa atong tubag-tubag sa pagbasa sa Salmo na iyon nga, wala gyud kami mahimo kung wala ang Dios. Ang Diyos, mga igsoon, dili nato siya makita. Pero kung atong hunaw-hunaon, siya ang tag-iya, nining hangin nga nagsulod gawas sa atong lawas. Kung moingon ang Dios nga, ipahunong na nato ang hangin,
Nang diha musulod gawa sa imong ilong. Wa tay mahimo. Kay siya man ang magbuot. Daghan kayo. Napatay ibanghilyo nga niingon siya nga tungod sa iyang pagkadato. Magbuhat na lang siya mas labing dako pa kay itigumon niya ang iyang mga bahandi. Pero unsay giingon sa Ginoo, karon gabi una ikaw mamatay. Kinsa pa may man magpulos natong imong gipangtigo mga bahandi. Mga igsoon, sa atong pag-alagad sa Ginoo, dili gid kini mapakyas. Ang samputanan niini sa atong pag-alagad sa Ginoo mao ang kinabuhing dayon. Nagkinabuhi kita karon. Labi na puno sa mga problema, mga kabalaka, pero kung ang tanan isalig lang nato sa Dios, wala gyoy dili masulbad. Kay ang Dios andam sa pagtabang kanato kung kita matinud-anon diha kaniya. Sa Salmo 26, Kapitulo 11, kay sa akong bahin, gibuhat ko ang matarong, busa luwasa, ug kaluy intawon ako. Mga igsoon, sa atong pagkinabuhi daw, dinhi sa kalibutan, ang gitudlo sa Ginoo, magbuhat lang gitag matarong. Sundo na to ang iyang mga balaod. Ang pulong sa Dios, atong isilsil sa atong alimpatakan, atong buhaton, kini nga makahatag ka nato og pagtulunan kay maura gid kini ang tuyo sa Dios. Sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 3, ang iyang dusnong gahom naghatag ka nato sa tanantang gikinahanglan alang sa pagkinabuhi nga Dios non pinaagi sa atong kahibalo mahitungod kaniya nga nagtawag ka nato aron makaambit kita sa iyang himaya ug kaayo. Makaambit kita sa iya himaya ug kaayo. Daghan kayo mga katawhan sa tibuok kalibutan. Pero huna-hunaa, pila lang ta ang nangalagad sa Ginoo. Munang niingon niya sa iyang pulo nga daghan kayo ang anihunon. Apan gamay ra ang mga ngani. Busa pagampo ka mo nga magpadala og daghang mga ngani. Pero mga igsoon, subo kayong palandungon. Gamay ra ang nangalagad. Kung himong tan-awon ang kadaghan sa katawhan sa tibuok kalibutan, mutan-aw kag simbahan, pila lang ang manimba. Pero kung adto kag kahilayan, cancer, adto kag bulangan, tuwa dito ang pagka mga katawhan. Pero ang nangalagad sa Ginoo, pila lang. Muna mga igsoon, bulahan kita. Bulahan kamo. Kung mangalagad kita sa Ginoo, tungod kay ang atong pagpangalagad, dili de kini makahawang. Ang atong pagpangalagad, nahisulat na daan, ngadto sa libro, sa kinabuhi. Unang iningon siya nga, ayaw ka mo paglipay, kay ang mga yawa, mipatuo ka ninyo. Paglipay ka mo, kay ang inyong mga ngalan, nahisulat na sa libro, sa kinabuhi. Amen. Palihog manindog.